Sukad Enero 12 hangtod Pebrero 2, miabot na sa 13 ka mga tao ang nasikop ug 13 usab ka mga armas ang nasakmit sa dakbayan sa Talisay subay sa kalapasan sa Comelec gun ban. Upat kanila mga e-bike driver. Dugang detalye niini sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? May usa matud pa sa rason nga gihimong rekisito sa Talisay City Police sa mga buot nga magparehistro nga e-bike driver nga kinalang mapaubos sila sa drug test ug mokuha gyud og police clearance. Kagahapon, usa sa duha sa nadakpan atol sa gihimong pagpatrolya sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay. Kining usa ka 28 anyos nga e-bike driver nga giila sa alias nga Crismar, taga Barangay San Roque sa dakbayan sa Talisay, ang nasakmitan og 38 kalibre nga armas. Aduna kini upat ka mga bala. Matud ni Police Lieutenant Colonel Epriang Paguyod, hepe sa Talisay City Police, nga pasangal sa dinakpan nga dala niini ang dilisensyadong armas isi proteksyon sa kaugalingon. Padayon pa nilang gisusi ang background sa mga e-bike driver kung wala ba kini malambigit sa mga iligal nga kalihukan. Gipaubos usab sa ballistic examination ng armas niini kung nagamit ba sa krimen. Si Crismar ang ikaupat na nga e-bike driver nga nasakmitan og dilisensyadong armas sukad sa pagpatuman sa Comelec gun ban. Hinungdan nga matod ni Paguyod nga angay lang ma-regulate ang mga e-bike driver sa dakbayan sa Talisay. Hindi po natin diniscredit yan kasi may mga recorded incident tayo dito na ang involved ay mga e-bike drivers na ay limitation, no? Baka mamaya as we notice naman, yung ibang insidente jud dito involved jud ang e-bike drivers. So, yung sinasabi nyo ma'am, not only City Toda, no, interagency na tinas kami dito na magtulungan jud, no, to monitor or to regulate yung mga e-bike. Samtang matod ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga strikto nilang gipatuman nga kinahanglan mapaubos og drug test ug bukuhag police clearance sa mga e-bike driver. Gitumong kini ron masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero, mga motorista ug bisan ng uban pang e-bike driver. Usa sa mga requirements para sa mga e-bike drivers nga mo-undergo sila og una, drug test, ikaduha, mukuha sila og police clearance, and then moadto din sila sa atoang barangay. Unya mo undergo sad og road safety seminar diri sa City Toda. Ang amo lang siguro sa barangay is kung panalitan gani nga doon na sila mga drug suspects, part sa responsibility sa barangay ang monitoring. Laing nasikop gahapon, nasakmitan usab og unlicensed firearm, kining si alias Arnel nga taga Barangay Campo 4 sa maong syudad. Nasakmit gikan kaniya ang laing 38 kalibre nga armas nga adunay 3 ka mga bala. We intensify po yung campaign natin against loose firearms. Ever since naman nung January 12 pa man yan yung pag-intensify natin kasi Comelec gun ban. So after that, from January 12 until now, we are already apprehended 13 individuals and confiscated 13 firearms in relation to Comelec gun ban. May painomdom usab si Tumulak sa mga barangay kapitan ug uban pa mga barangay opisyal nga sila na mismo ang muhasas sa mga e-bike driver nga buot mokuha o permit o di ba kaha magparehistro aron masiguro nga way mga buluyagong e-bike driver nga magdagan diha sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. May Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.